dinhi magsumikad kanato. Aniya na ang pinili ay 2013. Dili nato kini isalig o ibilin sa gayon. Kini ang pinili ay nga atong pagadag-on. Nakita ko kaniya ang kusog o paglaom alang sa Misamis Oriental. Karon ko lang nailihiyog na hibag ang tao nga akong gustong tabangang mapili. Ug mao kini ang akong planong pagahimuon. Dili ako pwedeng mailambigit. Doon na lamang mga importanteng butang nga gapanghitabo karon. Isip o sa kapunidad, aduna kita'y susamang panginahanglan o panghinaot. Kinahanglan nato ipatungha ang atong anak sa eskwelahan aron sila makakaton ug matudloan. Kinahanglan nato ipahuman sila ipatibawas sa ilang pagtungha. Nanginahanglan kita nga adunay trabaho nga masudlan. Nanginahanglan kita nga ang katawhan adunay sarang nga kapuy-an. Nanginahanglan kita nga adunay prioridad ang mga katawhan. Dili ako uyon kang Bambi sa tanang butang. Apan girespetuhan ko siya ug misalig ako kaniya. Aduna pay daghang butang nga may kalambigitan ang katawhan. Nagikinanglan gayud nga matagaan og pagtagad. Ug gikinanglan nato nga ipasamon ug ipatagad ug ipaatiman kang Bambi. Niya kanako ang dakong pangunahuna nga ang politika usa lamang kadakong pasundayag. Pulos o puro balik-balik na pamahayag sa mga politiko. Apan, ang politika man ang nagagahom sa matag usa ka nato. Mao kana ang politika. Busa, ang tagsa ka mga tao matag individual na ginisgutay kung sa unsang bahin kita makahimo og kalambuan tungod og alang sa katawhan. Usahay, ang politika sugad sa gamay nga butang. Apan ang pagpili nga imong atubangon isa kadakong butang ug nahilambigit ang kaugmaon sa lalawigan sa Misamis Oriental. Mga igsuon, kini si Kongresista Bambi Imano nagahangyo nagapangaliyo po kaninyo nga matagaan sa kahigayunan ng mga pumupot sa katungdanan isip gobernador sa lalawigan sa Misamis Oriental. Makalaom kamo sa usa ka gobyerno nga tinuray nga mosilbi sa maigsuontang mga kabus nganha sa kadaplinan ug kabus sa kabukiran. Apan dili ko magahom nga mag-inusara, nanginahanglan ako sa mga kaabag ug kauban. Ana kita yung kandidato pagka-bisi gobernador. Sarang sa Kalantit ug sa Labutan, akong masaligan, bisi gobernador Joey Pelay. Aduna pong kita'y 5 ka mga sangguniang talalawigan o gitawag board member. Duha, gikan sa Dakbayan sa Ingog, board member Good Boy Pinting Mutumol, board member June Mercado. Niyay anak pod sa atong kanhi kongresista, kamagwangan nga anak ni Kongresista Danilo Lagbas, board member Roldan Lagbas. Duha pod ang lumulupyo ug nagikan sa lungsod sa Balingasad. Si Dr. Ray Moreno, ang atong masaligan sa programang Panglawas, ug ang atong maumaong abogado sa atong pundok, si Attorney John Cubilio. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Joey Pelaez, taga Medina, Misamis Oriental. Ako sab nagtrabaho sa 20 katuig sa national government, 3 katuig sa Malacañang Palace, isip Presidential Staff Officer sa panahon ni kanhi Presidente Fidel V. Ramos. Nagsilbi pod ako sa sulod sa kapin sa 17 anyos sa Departamento sa Edukasyon ug naghupot sa nagkalain-laing posisyon sa DepEd ug nahimong Executive Director sa DepEd Central Office, Pasig City, handling student affairs. Ug karon usa ako ka kandidato pagka-bisi gobernador sa Misamis Oriental, kauban si Governor Bambi Imano. Kung inyo kaming pilion, amo gayong atimanon ang kaugmaon sa inyong mga anak, pinaagi sa paghatag o di kalidad nga edukasyon para sa tanan. Edukasyon gikan sa preschool paingon sa high school. Scholarship kada pamilya, kinahanglan dunay scholarship sa kolehiyo o technical vocational education ang atong mga kabatan-unan para mahimong maayo ang ilang kaugmaon. Kay edukasyon ramang gayod ang solusyon sa kawadon sa atong pamilya. Kung dunay usa ka scholar o makahuman, sigurado ako nga molambo ang inyong tagsa-tagsa ka pamilya. Kay Joey Pelay!
Edukasyon ay sigurado! Ngayong adlaw, mga kababayan ko, mga kaigsunan, amigo-amiga, Dakbayan sa Hingoog, sa lalawigan sa Misamis Oriental. Inyong amigo, tapos ngalagad, si Boy Pimpin Motumol, kandidato, pag-miyembro sa Sangguniang Palalawigan sa Misamis Oriental. Anda mga lagad, kung gusto na kong hangyo kaninyo, itugot ninyo. Kung mga kaigsunan ko, amigo-amiga, pagtutukan ta ang komitiba sa agrikultura, mapaimbitar ta, napasaligan ko, imbitar na ito mga kapitalista, mga investors sa itong lugar, sa lalawigan, para mga panginal na nato matubag. Pasabot ka na, dugang at trabahuan para sa halos tanan, dugang ng mga programang pagkabuhayan para sa halos tanan. Ang mga mulo, sentiminto, panginanglan sa itong mga mag-uumas, kabukiran, matubag ka na. Ang mga mulo, sentiminto, panginahanglan sa itong mga mangingisda sa kapaypayuno o kadagatan, matubag ka na. Pusa, uban na kita, ngadto padulong sa kayuhan, kalambuan, o kagawasan. Daghang salamat. Ako si John Mercado, kandidato, pagka-board member sa lalawigan sa 1st District, sa lalawigan sa Misamis Oriental. Ako nagmugna sa panubig sa Dakbayan sa Hingoog. Kaniyan ko nga panahon nga giporma ang Hingoog City Water District, walay mga pundo o walay hinabang gikan sa lokal hangtod sa provincial government. Sa akong inisyatibo sa pagpaninguha nga mapurma ang Hingoog City Water District aron makahatag sa maayong panubig dinhi sa Dakbayan. Gikan kaniyan kong panahon nga diin ang panubig dinhi sa Dakbayan sa Hingoog, inig bagyo, inig baha, mawala ang panubig dinhi sa siyudad sa Hingoog. Akong ipaningkamot, paninguha nga nakahatag sa maayong panubig dinhi sa Dakbayan nga bag-o nga panubig nga moderno nga dili sama kaniya itong panahon nga itawag nila nga nawasak. Ngunit mga kaisunan ko, akong ipaningkamutan, mo kaniya akong gihaguan sulod sa 17 ka tuig, diin ako kaning namugna hangtod karon. Mo kana gihapon ang panubig o kanang water tower, mo kanang nagsilbi sa kakusgon sa panubig dinhi sa Dakbayan sa Hingoog. Maayong buntag, labi na sa katawhan sa Distrito 1 sa lalawigan sa Misamis Oriental. Kini inyong ubos nga higala si Roldan Lagbas, anak na kamagulangan ni Congressman Danny Lagbas. Mga igsoon, ining umaabot nga bugnong lugaynon, buot nako itanyag akong kaugalingon nga makapanerbisyo sa katawhan sa Distrito 1 sa lalawigan sa Misamis Oriental. Mga igsoon, ang akong pinangangamahan, dugay naman siya na nerbisyo o naghatag sa maayong kaugmaon sa kalungsuran sa lungsod sa Balingasag ngadto sa kalungsuran sakop sa Distrito 1 sa Misamis Oriental. Maigsoon, buot lamang nako mapadayon ang ligasiya nga gibiyaan sa akong pinangangamahan labi na gayud sa natad sa pagpangalagad sa katawhan. Ani ako karon mga igsoon, uban sa bando Padayon Pilipino sa liderato ni Governor Bambi Emano, ni Vice Governor Joey Pilais. Mao lamang akong tumong og tinguha ako matagaan sa maayong pagtagad labi na gayud ang mga kabatanunan. Mga igsoon, ako pangayoon ni Governor Bambi Emano ang komitiba sa paugnat sa kusog, kay diha man ako nakita ang mga katawhan sa lalawigan sa Misamis Oriental labi na sa mga kabatanunan nga atong gatagaan gayud sa pagtagad ang mga kabatanunan labi na sa paugnat sa kusog mga igsoon. Daghang salamat ug maayong adlaw sa inyong tanan. Ako si Dr. Rinaldo Serenia Moreno, lumad nga taga Balingasag, nag-alagad sa ubay-ubay nga panahon. Kapin kong kulang 30 anyos sa Northern Mindanao Medical Center, isip isa ka surgeon, isa ka general surgeon, o for the first time in the history, I was the first pediatric surgeon of Mindanao. Tungod sa akong kahanas, isip isa ka mananambal, tingwa ko nakasakatapusang yugto sa akong kinabuhi unta. Mahimong ganaan, mahimo kining tulay para nga mapadayon ko akong pangandoy, musilbi sa katawan, dinhi sa natad sa politikanong kalyukan, kaayuan o tinuos bawat. Ayaw pakyasa, kay tutukan nako, yatag itugyan nila kanako, ang trabaho nga isa unya ako ang Mangulo Chairman sa Committee on Health and Sanitation. Usa igsoon panahon na nga kung ugaling ang atong mga ospital, secondary hospital, nag-ayo na rabang itsura. Panahon na nga kinahanglan
Ayuhon nato ang mga ospital dili lang sa itsura kundi hasta sa unsa ang sulod sa ospital, kinsa kining namahala sa ospital, kinsa kining nagtrabaho sa ospital, unta maminusa na ang referral. Sa katapusan igsoon, ayaw pagpalabya ang akong text mo. Tawag ko 0916-567-9989. Mao ka na akong cellphone. Text mo, tawag ko, bisag asa ka. Mayong adlaw sa tanan. Ako si John Macas Cubillo, lumad sa lungsod sa Balingasag. Nahimong kitang usa ka paralegal diya sa usa ka NGO nga gitawag og sentra or sentro para sa tunay na reformang agraryo kansang tumong og tinguha mao ang paghatag og serbisyong legal nga libre ngadto sa tong mga kaigsoonang kabus nga naningkamot makabaton og yuta pinagi sa agrarian reform program sa atong pangagamahanan. Human kita nahingpit nga abogado, nagserbisyo kita sa Senado ubos sa opisina ni kanhi Senador Raul Roco. Human sa pipila ka tuig, naimbitahan kita og nahimong law partner sa atong kasamtangang sekretaryo ehekutibo ni President Pinoy nga si Attorney Paquito Jojo Ochoa. Mga igsoon, ang atong krusada o kausa ng mga pagpanerbisyo sa itong mga kaigsoonang kabus atong gipadayon. Nahimo kitang Deputy Director sa Office of the Legal Aid Program sa Integrated Bar of the Philippines kansang tumong og tinguha maong paghatag og serbisyong legal nga libre ngadto sa itong mga kaigsoonang kabus nga dili intaon makagahom og kuha silang kagulingong abogado. Mauman nga og matagaan sa babulawanong kahigayonan, mapili og makalingkod dito sa wanan sa kanyang palalawigan, atong paningkamutan mga igsoon na makabutang kita og opisina nga kana pagkatawgon og legal desk kansang tumong og tinguha mauusab ang paghatag og serbisyong legal nga libre ngadto sa itong mga kaigsoonang kabus, mga kaigsuonan dito sa kabukiran o sa kataplinan. Sa katapusan, ako maghahangyo kaninyo nga unta inyong buligan kini inyong ubos kaigsoon magpapili isip board member sa unang distrito sa lalawigan sa Misamis Oriental. Buot lamang may padayon ang krusada o kausa ng mga pagpanerbisyo sa itong mga kaigsoonang kabus. Daghang salamat o may adlaw sa kanatong tanan. Suod sa siyam katuig, namunuan kita isip mayor sa lungsod sa Taguluan. Suod pod sa unom katuig, natagaan kita sa bulawanong kahigayunan nga maupot sa katungdanan isip kongresista sa ikaduang distrito sa lalawigan sa Misamis Oriental. Wa kamo sukad makadungog nga suod sa 15 anyos nga natagaan kita sa kahigayunan nga mangsilbi sa katawan sa lalawigan ug sa lungsod sa Taguluan. Nga nakadungog kamo nga si Bambi Imano nahilambigit sa pagpangawkaw sa sapi sa katawan. Suod sa 15 katuig sa atong pagpamunuan, wa gani kamo magkadungog. Nagigamit kong akong gahom alang sa kagalingon kong kabulahanan. Labaw sa tanan, bisag kausa na lang, wa kamo sukad makadungog. Nga si Bambi Imano nahubog sa kadalanan ug nakapanlapangga ug nakapasakit sa akong isig katao. Naningkamot ako mga igsoon nga dili ko matrampasan ang inyong pagsalig kanako. Naningkamot ko nga dili ko mabusahan ang inyong gihatag nga bulawanong kahigayunan nga mangupot sa katungdanan. Apan dili madugay, suod sa pipila ka buwan, suod sa pipila ka semana, suod sa pipila ka adlaw, kamo katawhan sa lalawigan sa Misamis Oriental, magpakanaog na pod sa inyong hukom kung kinsay inyong buot sa umunan sa renda sa pangagamhanan sa lalawigan ug sa matag lungsod. Ako nagapanghinaw nga inyong ayuhon pagtutok, ayuhon paglantaw, ayuhon pagtutilinma. Kaya doon na po yung mga kandidato nga musuod sa inyong matag lungsod, matag barangay, matag sityo, mupikpik sa inyong abaga, mukumot sa inyong kamot. Ngani, mugamit pa sa ilang sapi o bahandi alang sa paghaylo sa inyong mga puso. Mga igsuon sa lalawigan sa Misamis Oriental. Nagahisgot kita sa kalambuan sa lalawigan sa Misamis Oriental. Nagahisgot kita sa kalambuan sa inyong matag lungsod. Nagahisgot kita labaw sa tanan sa kalambuan ug kaugmaon sa inyong mga anak. Dili angay nga ibaylo ninyo sa pipila ka sentabo, pipila ka piso ang kaugmaon sa inyong mga anak. Kini si Congressman Bambi Imano sa ikaduhang distrito sa lalawigan sa Misamis Oriental. Nagahangyo, nagapangaliw po nga unta inyong matagaan sa kahigayunan ang pangapungupot sa renda sa pangagamhanan sa lalawigan sa Misamis Oriental. Duyog sa kong kauban, ubo sa landong sa Partido Padayon Pilipino ug Nationalista Party. Makalaom kamo sa tinuray nga pagpangalagad sa katawan. Nakalaom kamo nga ang singgit ug syagit yangungo sa may suuntang kabus sa kabukiran ug sa kadapinan atong matagaan sa pagtagan. Daghan salamat.